Premio. Shout out po nito sa Team Buday sa Dumaguete City. Hi! Welcome also family. Hello. Right. Thank you. Dito sa Premio, no? Premio Dumaguete din. Kaya kawan ako ang motor nga katong gamiton ako balik ng sudan. Kaya lalaki man akong pangyapon, lain po tong motor. So, mga marimar. Hello, Maria. Sulod kami sa Qual Premio. Sulod ka, pahubog, sulod ka. Wala paruan sa usawa. Okay, Ronon. Tataan sa ako mga koloni. Hello. Mana siya daw? Ay, may. Mana nila? Ronon. Turnon. Pwede ka rin ka-vlog ka dali. Okay ra? Kabot siya may sa mga kuhan. Sa mga reserve na. Mana lang? So, what's up nga mga pare namin dito sa Premio Yamaha Dumaguete City. So, naagri ang motor katong X-Max. Ano siya? Walang katapat. Ito ang Best Wala motor. katapat. So mga mari mga pare, pila ka weeks ni namo sige glantaw sa YouTube. So finally nakita na namo. So mao ni mga gamiton mo palit niyo ginamos buwad. Magkakagang. Uy, Mga maritis. Maritis. Uy, Marisol. Maritis si Marisol ang palit og motor. Maritis. Hindi sa boss inubuhan. So boss, pag inayabo. Isang bata nga maniraw na lang, sulit kayo. Mana siya may Yamaha. Pangita mo dong. Dili ang kon, bisig bahay pa naglaki nilang motor. Kinamo isa yung motor god nga bahay. Napay laki. Kanila kiri. Maglaki ni kay di mo makuha ng pagka-wake up na ko. Kuya, unsa ni nga motor? Nindot pang kayo. lalaki di ba? Unsa ni siya pangan? Xbox. Mo ni X-Max. Unsa ni Balik sa drive max. Drive mag alay man to untat. So kaya pila unsa ni kusgon mo dagan? Ito balik kuan series. Pila ka daganon niya? Pila? 180. Kanang unsa man ka 300 pila man. 180 na ni ma'am. Pero unsa man 300? 100 horsepower ha. Murag drive max. So, Unsa kini na siya, CC? mga 300. pan. Pwede mo siya X-Max nag CC. Ano Okay. siya? Pero CC day. Hindi siya lucky na siya. Check na ko lucky pag next month pan ko bahay. So imo pa sa nayon. Ayun ako ni kay para kuan. So nabot na jud mo ang gusto. So unsa may kasulti? Salamat kay sa drive. Salamat kay sa mga followers nga kuan. Salamat kayo. Suporta na mo day. So na ni At malaki kayo mag-imo mig video, magkao mig video, pinakalas na lang yung video niya. challenge. Sabi sa sige sila sa ganun, sige salamat. Salamat bigyan. Salamat kayo mga mari mga pari sa mga solid supporters ni MP Girl ug di isukatan labi all mo mo. So sige pangitag ka X-Max dito kita sa Premio Dumaguete Yamaha. So nakita na ko dito X-Max perting gipayas kong asawa. Siya po, di ko yun. Kunya ang mga tindiro dire grabe kay entertain. Smile. Anak mo na si sakto mga mari mga pare. Bitaw Smile sakto. just entertainment. Di tagdon juga kay pare ganina naman namang kaliwat ring foreigner, di ba gag pot. Layo man ka. Mawi dar dos. Ano din? Daya, alin ko dire. Wala oy, taka lang ka. 7.5 kilometer or 9 months. Sana all! Sa ikawan year, nagsa-change oil and i-petrol. Sana all!